Grabe rong adlaw mga kamax, naabtan lang ta gabi. Grabe ka mingaw sa booking gid ron ay. Bisag unsaon halidday mangod ron. Ambot nakapila nakapila ra ka ko ron. Usa sad mga kamax kanon namingaw ta karon tungod sa kuan nga grabe na kadaghang mga rider karon. Pertin jong lahi sa una mga kamax. Kay sa una manggod, sa una mga kamax, ang arang orasan sana alas 10 sa gabi mga kamax. Nag-start ko na sa una mga alas mga alas 10 sa una, alas 8 sa buntag. Kaya hangtod din arang orasan makakuha naman ko na sa una mga kamax, makatoki ng ko kapin ana. Pero naunsa na may taon ron mga kamax nga maglisod na may taon ta bisag 1.5 na lang. Grabe. Usa ka booking mga kamax, grabe nas mga 20 rider katabag request siguro. Gamay ra ba ng 20 rider? Grabe na jung ko ana karon, grabe ka na sana nang grabe na jung pagka daghana sa rider karon. So atay mahimo ani kay kita tanan nang ginabuhi man kita. So kanang ubang mga rider dire ana ning kamot sa dintaon po na sila. Pero mao lagi na yun, saon taman na. Grabe naman kadaghan na to. Di naman yung maapod ito tanan ng mga booking. Wala nga ba? May iban-iban na ginato ang mga kita karon mga kamax. Sa una musapi ta og 1.8 toke. Karon wala na. Halos 50% na gid ang nawa sa ato ang mga kamax. Tungod kay 50% na pud ang kuan ang mga napuno sa mga rider karon. Grabe kadaghan na gid sa tinuod lang gid taon mga kamax. Pero mo ni ako gikaingon yung mga kamax nga sa kuan lang sa mo survive lang gid ani nga trabaho Kay kini tanan mga rider karon dili man sad ingon na magdugay gid sila kay kabaw ko nga samot na ron na maglisod nagkuha og booking. So kaning ubang mga rider nga kuan kini mga bago karo rider. Sure jud ko ani nila na di kini sila mula hutay diri sa Maxim. Pagina na pag kuan mo, pero mao lang gihapon daghang mangundang sa Maxim Rider, pero mao sa daghan sa mga play sa Maxim Rider. So ana lakod gawasod. So sa makauna lagi request ani mga kamax or sa pataase lang gyud og ratings ani. Ambot karon murag naka kuan 1 to siguro ko. Grabe winadwaray na gid, grabe. Mastambay sa tag mga kuan sa mga grabe ma-standby sa tag mga hapit 2 ka oras. Usa masudlan og booking ya. Ang booking pagid makuha nato tag 70. Grabe paita sa booking karon ay. Check na to ha kung pila na to ang booking karon. Ari ta sa unahan be. Check na to kung nakapila ta karon. Ari sa unahan, dire na to i-check ha. Tanawon na to ha, pila tong booking karon nakuha. Aha. Ako ang starter ganiha balay sa pugi mao ni siya atong kwentahon ha pila man ta karon naka 14 completed orders. Ka 14 le ko karon. So tanaw to pila kwita na to tulay estimate 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11 12, naka 1 to lagi, mga 1 to kapin. Naka 1 to. Grabe. So na yung araw orasa mga kamax, wala na. Nakatoki na ko karon.